Matay, di jud ay lalin. Nang giigdan bitaw tika pero mas di jud lalin nang paasahon pa ta. So, oh dara. Salamat kay sa Ginoo. Nakainom na gyud me. Salamat gyud kayo aning butong kay haluwas gyud taon among kauhaw. Ug daghan kay salamat kay imong gihuman ang video. Wow! So, magpasalamat pud mi sa mga Ni-subscribe o mo-subscribe pa. So, mo shout out na dai mi. Hi ni Sir Erwin Sumbilon. Shout out to Hanilin Manginsay ug ni Kuya Jilfer Hurulan, ni Gia Hurulan, ni Ellenmi Makahis, ni Roland Horolan. ug hi di ay sa tanang bantilan sa Leluan Maria gikan na ni Sir Charlie. Hi ninyo. Hi inyong tanan diha. Ug sa tanang magpa-shout out, just comment below kay i-shout out jud ta mo. Thank you so much and bye-bye. Bye-bye. See you sa next video. Watch out.